Jesus ang tulay sa paglaom ug kadaugan sa katawhan. Dinhi sa kalibutan siya nagpakamatay, aron nga ang tanan adunay kaluwasan. Siya ang paglaom alang sa tanan, gagihatag sa atong amahan. Kay ang kinabuhi walay kasiguruhan ug pulos kakawangan. Paglaom ug kadaugan gikan nining kalibutan, atong nabatunan ni Jesucristo nga nagula sa dugo niya sa Kalbaryo. Ang paglaom alang sa tanan, nga gihatag sa atong amahan. Kay ang kinabuhi walay kasiguruhan ug pulos kakawangan. Tanan, gagihatag sa atong amahan. Kay ang kinabuhi walay kasi